motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Dire mo mga pre. Oh. Bukid gayo. Oh my God. Kuan ba? Ay makita nimo dire mga bungtod ra, mga sagbot, moto og mga kahoy. Bungtod mga Pre, mga gay, magtawan. Yung taon na bitawan siya, pero parang nag-close naman na. Hindi lang ang bukos niya. Mana din hilang giyon mga pre nga na ako noy banakon kuno nga mo labay. Pero so far wa pamampuka. Agi din niya kabantay og naa ay tinuod ba na ilang istorya. Gidugay na ko sig so, lakaw din niya. Kada adlaw halos. O pamampuad din on swerte eh. Labong mo din sikatulog mga pre. Labong kayo ha. Gianan baguan niya halos kada adlaw lami kayo ha. Ipuno sa kanan nga. Bahala ka sa buhay mo. At ni atong ipuno ni mga pre. Tuloy mo yan. Rabing agi ananay murag lami kayo. Ay. Napi ipakita niyo mga pre katabi tong kalsada sa moa nga dapit sa dam. Upos kayong uwan, malapawan siya. Mao ni din mga pre na, mao ni din na hapit na gani katong sig-uwan, hapit na moabot sa kalsada. Nya di ha mao po Dito to yan. Kusog kayong uwan, abot ni dire oh. Nagagyan na mo rin lami kayo. Lami kayo. Pero may ipakita ninyo ang actual jud niya. Ug mula po siya sa picture lang ha kay nawa pa man. Okay. Kayo pa kayo. Kini din hisod mga pre mao nagsumpay dito asa sumpay sa katong naidam nga mula po dito as kalsada ba. Mao na siya din nya na dakpo kayo na daghan kayo kabasakan gisuplayan ani. Wow. Dako kayong uwan kusog nga uwan sa mapuno na wa na lapaw dito sa moa. Mga pre, mga nga picture siya na inyong nakita nga murag kalsada na gyud nahurot na gyud tubig o anay kaagian og di gyud ang tabok anay di gyud kadyot tin taon uwan gayo mga pre mo na ganahan na mo dire mag-agi-agi mo na nindot kayo agian ba kay og kusog nga uwan mas lalong thrilling kayo nag-agi sa mga agianan. So, maro ta mga pre.